Daghanang pwede mahimo, ilahanan ka na akong isip inyong gobernador. Ang akong pamandoy nga maihan ako dili lamang sa ka-gobernador nga daghanog naghimong kaayuhan, kundi ang gobernador nga makabao maminaw sa tingog ug panginahanglan sa katawan. Tingog sa mga bulanon, tulumanon nagihanay sa kagamhanang probinsyal nga gipanguluhan ni Gobernador Arthur Yap. Tingog sa mga bulanon, maminaw sa tingog sa mga katawhan, atong hisgutan ang ilang mga lumungo aron matubag ang ilang mga panginahanglan. Tingog sa mga bulanon. So atong sudan ng atong kalihukan karubuntaga magpaila sa ta no ato sang acknowledge kung kinsa ang nadiri karon kini programa gituyo ni para maduol gyud ang atong governor sa mga katawhan. Atong unang gipaila ang atong halandong kapitan, Kapitan Melissa Vergara. Ma'am, pangasa sa pagpakpak, i-welcome sa iyang welcome message unya ipaila po ang atong mga opisyalis nga nadiri karon. Lego ma'am. Mayong buntag na itong tanan. O ako na ipagtahod sa akong mga barangay opisyal nga nakakaroon din sila nga nitaumbong o sa atong mga katawhan. O ako po na ipagtahod sa atong mga bisita. Inubanan po sa atong kinakusgan nga Mayor Kasisuyon Kamatso. O inubanan po sa atong gobernador nga kinakusgan, si Gobernador Art Yap. O sa ato pong board member, si Ma'am Franz Garcia. O sa opisyalis sa Hitapi, si Coco Martin Inyavisa. O sa kauban nila, o kadatong tanan, mayang buntag, atong i-welcome ang tanan natong mga bisita sa atong barangay o tagaan natong masipang pakpak. O daghang salamat. Okay, daghang salamat sa mga opisyalis. Atong anong patindogon ang mga barangay officials sa nasingin. Palihog tindog mga opisyalis sa barangay. Asa na mo? Okay, nadiri. Mga upat, mga gwapo. Okay. Paghuman sa pag-abi-abi sa atong inahan sa barangay, atong paminawon po ang pag-abi-abi, pag-welcome sa atong amahan sa lungsod ng atong Landong Mayor. Amahan man nga batanon pa man at tagahan sa masipang pakpak Mayor Kasoy Camacho. Daghang salamat, sir. Una sa tanan, akong pagkyukbo, pagtahod sa atong Halangdong Governor, Gob Art Yap, sa atong senior board member sa 2nd District, Gov Franz Garcia, sa mga department heads sa provincial government nga aniya karon amura maghapitanan dili na lang nako tagsa-tagsaon sa atong mga barangay opisyalis, panguluhan ni Kapitan Melissa, sa mga barangay kagawad, sa mga appointed officials, sa tanan-tanan nga niya karong buntaga mayong buntag pagbalik. Ang lungsod sa Hitapi ay laban na gayod ang isla sa barangay Nasingin, ang katawhan sa barangay Nasingin magpasalamaton sa programa karong adlaw nga gidala sa atong Halangdong Governor. Kini nga programa mura magtanan-tanan ania gidala. Atong pagpakan og una ang atong Halangdong Governor magpasalamat kini agi o pasalamat, agi o pagtabang pod sa katawhan diri sa atong isla. Sa tanan-tanan sigurong kaislahan, siguro nauna lang ang Nasingin murag magsunod ang ubang isla. Kay nakaibaw naman mo, sayod naman mo nga tingkulyada ron. Wala gi kita kayo ang atong mga kaigsuonan sa isla. Nya way kita, way ikapalit o bugas.
mao nang manggawas ang mga sakit, mao nang naapoy mga doktor karon. Unya masakit pod ang bulsa kay way ipuhunan og madyong og tungit. Bitawi ko may jara. Ana magyod kay tinghangin man. Kay ang mag-agtubol kay sigatubang sa imong bana, imong asawa. Maggama, musamot kadaghan ni sila. Bitaw, balik ko na ko, magpasalamaton tanan sa atong halangnong gobernador nining programa katong adlaw. Usbon ko, maayong buntag o welcome sa atong mga bisita karon. Salamat. Sa makausapan, tagaan si Pachibang Pakpak, si Mayor Kasoy Camacho. Mayor, tagang salamat. O, gusto na ba mo maminaw sa atong gobernador? Unya na, patiling tagamay. Ato sang ipalaila ang atong mga bisita nga naa diri karon. Ang atong mga department heads, unya, pwede mo mangutana nila sa mga concerns nato. Atong unang ipalaila, kauban nato Buntaga ang atong Provincial Planning and Development Officer, si Attorney John Vistal, may buntag. Ulitaw. Ang atong hepe sa Provincial Agriculture, atong Office of the Provincial Agriculture is si Dr. Larry Pamugas, at sa Pikas na kayelo. Counterpart niya, Mao, sa lungsod, si Jonas Luega, sir, kailan na mo ana, Bigotilio. Ang atong hepe o atong kaubanan sa BFAR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, si Leo Bongalos, na may mga problema. Ang atong Social Welfare and Development Officer, DSWD, sa Region 7, in behalf of Ma'am Rhea, si Mr. Chris Vistal, sa Social Welfare na siya. Sa atong Office of the Provincial Social Welfare Pod, sa Lalawigan sa Bohol, in behalf of Ma'am Mita Tixon, si Ma'am Thea Damalerio. Ma'am? Muna pag nagkahinay ang pagpakal ko ng kusubi, ano ba? Naganahan ta. Kunya ang atong Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, si Dr. Anthony Damalerio. Ang doktor na lang tanan eh. Okay. Sa atong kabahin sa environment, sa atong kalikupan, kalikasan, si atong hepe sa BEMO, Bohol Environment Management Office, si Ma'am Avencia Tata Ganog. Ma'am? Ang atong hepe sa Provincial Health Office, ang atong si Dr. himsugan nga doktor sa Lalawigan sa Bohol, Dr. Remoses Boyking Kabagnot. Kauban po ni Dr. Boyking ang mga nagkalalay mga doktor nga atong ipalayan na unyang taon-taon. And of course, atong Medical Outreach Unit under ni sa office ni Ma'am Lisa Flores na po dito sa likod. No? Napapailayan, gawa pa na ito may laila. Ana? So, kana lang, no? Sa itong mga katawan. And of course, karon iyon nang mabatig yun ang tingog sa atong gobernador, sa atong programa Tingog sa mga Bulanon. Dawaton si Masipang Pakpak, Governor Arthur C. Yap. Maadjong buntag kaninyong tanan nasingin. Akong pagpaubos kung muatubang ninyong tanan karong buntaga. Akong pagpaubos tungod kay magpasalamat ko ninyong tanan sa inyong tabang sa aging pinili ay nawa ko ninyong ipasagdan. Kapitan, dagang salamat. Mao nga nibalik ko diri sa nasingin tungod kay human na ang panahon sa politika. Gusto ba ko? Human na. Pero bisan pa, remember me nang Remember me na. Si Mayor Kasoy Pod, kay baw na ako na ang iyang lola, taga Nasingin. Ug siya pod, interesado siya na human na ang panahon sa eleksyon. Pangampanya. Karon, panahon na nga magtrabaho ta. Magtrabaho ta. Kahibaw na mo sa provincial office ug sa local government diri sa Hetafe, kahibaw namo na sa tanang mga mag-uuma nato nga nagalisod ang mga mananagat, sila ang pinakaluoy sa tanan. Tungod kay sa sud sa usa ka tuig, pila ka buwan ra sila makapangita og income. Tungod sa habagat ug sa amihan, kahibaw nato. Mao nga magpasalamat pud ta sa DSWD, ang Department of Social Welfare,
tungod kay sila naman, silang niatiman sa atong mga food packs na atong i-distribute ninyong tanan. Pasalamatan nato si Manong Chris Vista. Siya ang nag-represent sa DSWD karong buntaga. Ang mga food packs, muabot na, nigikan pa sa mainland ang mga food packs ninyo. Unya, i-distribute nato ang food packs. Pero sa karong buntaga, ang importante, makasabot ka mo sa mga programa sa provincial government, kini ang gobyerno ninyo. This is your government, gobyerno nyo. Gobyerno na itong mga bulanon, mao nga naningkamot mi na ipaduol ang atong mga programa ninyong tanan. Kinsa bang atong mga kauban karong buntaga? Sa disaster management, disaster preparedness nato, kahibaw naman nato na kinahanglan naatay unit na kanunay mo train sa mga katawhan nato. We have to be prepared sa atong mga disaster. Si Anthony De Malerio, siya ang nag-head sa atong disaster management. Okay? Sa issue ng environment protection sa atong kinaiyahan, wala kundili si Tata Ganog. So unya, kung na kami mga pangutana sa disaster preparedness, na si Mayor, napod ang atong kapitan ng mga kagawad, na si Anthony, siya ang mutubag sa issue ng mga disaster preparedness. Sa issue ng environment protection, especially sa issue sa basura, diba? Matanaw ta sa atong katilingban, sa atong issue ng waste management. Unsa ang solusyon ng local government ng Hetafe ug ng probinsya? Magtinabangay mi ni Mayor Kasoy, para atong matagaan og kasolbaran ang atong issue sa garbage management. Then sa atong provincial planning, siyang niatiman sa tanang mga programa ng probinsya nato, ang atong short-term program, long-term program, medium-term program, siya ang nagtimon sa atong mga programa sa probinsya. Wala lain kundili si Attorney John Vistal, sugato sa Masip ng Pakpak. And then, ang atong board member, usapod nga nangampanya diri sa panahon ng pangampanya. Karon, lidawg na siya as board member nato. Taga 2nd District ni, taga Pitogo, wala lain kundili si Franz Garcia, board member nato. Wa siya ni kanta sa kampanya, pero unya, basin, mukanta na. Kung dili mo sayaw ka. And then, natay programa, kauban ng Department of Agriculture. Programang tabang para sa mga mananagat o sa agrikultura, ang PRDP. Ang kauban nato, ang nagrepresent si Engineer Romy Buado, sugado sa Masipang Pakpak. Sa provincial social welfare nato, na si Reyna Thea De Malerio, sugado sa Masipang Pakpak. O ang hepe sa provincial health program nato, way lain kundili si Dr. Boy King Kabagnot, sugato sa Masipang Pakpak. Boy King, first time nimo? Dili sa Hitape. Second time nimo. When was the first time? 5-6 years ago. Na kay girlfriend diri wa? Almost nagka-girlfriend, giangko na maayo na, giangko na ang girlfriend, Okay. Si Larry pala, of course, ang head ng atong agriculture, Tanang agriculture, siya ang Cabinet Secretary of the Province of Bohol for Agriculture, Larry Pamuga, sugat sa Masipang Pakpak. Sir, unsang imongan, Si Mr. Leo Bogalos, lingkod sir. Si Leo Bogalos ang representative ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kina-importante ang taon ni. Kini ang atong i-hostage. Di na ni makagawas. Di na makauli ni. Tungod kay kini ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang issue karon sa mga ako nang ipahibaw ninyo mga pipila ka mga newsra, ang importanteng issue sa panahon sa pangampanya, hangtod karon kahibaw naman nato na tubig ang issue diri. Dili ba? Mao nga last week nanatay usa ka representative, nakikita na siya ni Mayor Kasoy last week ang elemental water makers. Sila ang himo sa atong 20-foot na desalination machine na makapag-process ng seawater, tubig gikan sa dagat,
11,000, 12,000 liters kada usa ka adlaw. We will build a water facility here. Himo na ta ng kaugalingong tubig nato diri sa Nasingin, magkatubig na ta sa Nasingin. Tubig na ta sa Nasingin. Ayaw mo, pakpak, wapa. Saad paghihapon. Saad paghihapon. Gipahibaw ra ninyo. Napabay na miss out. Wala. Tara na. Kini oh. Kini ang site validation report na Nasingin Island. Nasingin small barangay, 3,000 ang population. But ingon nila dakong posibilidad. Ingon nila grabe ang problema ninyo. Water supply from Handayan Island cost 20 pesos per container. But during periods when there is strong waves, moabot pa ng 50 pesos kada container. Luoy ang mga tao diri. Lagi. So, okay. During the site inspection, the barangay captain offered a lot area. Ma'am, nag-offer ka mo ng lot area ng Utah, ha? That is near to the shore and accessible to the residents as an area for the proposed desalination machine. Mga nanay, lot area. Okay? So, ang nana, ma'am, nakapalit na ta ng lot area. Ha? Mag-reclamation pa ta. Mas mahal pa ang Utah sa desalination machine. Okay. Among gi-highlight ang tubig. Tungod kay ang usang proyekto ng provincial government is tagaan ng tubig ang waterless barangays. Ug kadaghanan sa mga waterless barangays na diri sa 2nd district. Mao nga akong saad sa inyong congressman si Aris Umentado. Igso ingon ako niya ayaw ka balaka. Makalingkod ko, makasud ko sa katungdanan, tagaan ko taas-taas na focus ug pagtagad ng distrito nimo. Akong saad ni Aris Umentado. Mao nga na ako dire. Wa pa 2 months na nakasud ko sa katungdanan. Wa pa ko nakasud sa katungdanan ng 2 months. Pero naan ako dire sa inyong giliran. Nibisita na ko ninyong tanong. Sa karong panahon na ang atong paghisgutan karong buntaga, ang atong mga projects, na ako'y programa para sa agriculture, para ninyo. Pero basin, mas interesado ka mo makahibaw sa mga proyekto sa medical, sa scholarship, na inihonghong na ako kaganina, sir, pwede ba mangayumi ng scholarship para sa among anak? So, atong ipasabot ninyo ang atong programa sa scholarship, mga pangutana sa agrikultura, tungod kay importante, naapod ang BIFAR. Sa BIFAR, we will discuss our mangrove planting project. Sa Bohol, natay 200 to 300 hectare expansion sa mangrove area. So, nag-commit na ang provincial government ug ang BIFAR, 100 hectares a year. Ang usa ka hectare, 40,000 propagules ng mangrove trees. When there is conservation, kung natay mangrove area, sa experience namo, musaka ang fish catch ng atong mananagat. From 1.5 kilos, masaka hangtod 7. Mao nga tabangan nato ang atong mga mananagat, makadugang ta sa ilahang municipal fish catch. So nami programa unya, we will discuss mangrove planting. We will discuss seaweed program. Diba? Mutabang ta nila sa seaweed program pampadugang. Pero kinaimportantehan sa tanan, samtang naapa si Mayor, ako nang i-commit ni Mayor na ang provincial government mutabang na ipahuman nato ang inyong municipal fish market dire sa merkado sa Hetafe. Okay? Kung natay merkado, kusog ang komersyo. Kung kusog ang komersyo, daghan ang mga negosyante. Kung daghan ang mga negosyante, daghan ang makatabang ninyong tanan. Naay oportunidad para sa inyong fish catch. Di na kinahanglan dadon pa sa Cebu. Diri ra pwede na. Maghimo pa ta ng mga processing diri sa merkado. So, anang akong saad ni Mayor Kasoy, we will finish the municipal fish port. Okay? And then, Attorney John, we have to prepare the MOA. Because we have agreed ni Mayor Kasoy, it will be a fee sharing arrangement. Para bisan pa ang probinsya, natay kita. Makadugang sa atong mga social amelioration program.
batang initial amount na among gipaghisgutan, murag mo abot ng 10 million. Na siya'y 3 million. So akong ipahibaw ninyong tanan nga si Mayor Kasoy nag-andam na siya ng 3 million, 3 million gikan sa inyong pondo. Sugato nato sa masipang pakpak si Mayor Kasoy. And then syempre kami, ang probinsya, naningkamot ang inyong mayor, di naman mahitabo na ang provincial government di pud maningkamot. So, pantayan namin yan. Pantayan, mag-counterpart me. Kung moabot ng 10 million, why problema? Basta ipahuman nato ang inyong merkado. Ikaduha, ang Philippine Port Authority, nabay representative wa, ang Philippine Port Authority. Pero nag-commit na ang Philippine Port Authority na magtukod sila nagbag-ong ro-report diri sa Getafe. Ro-report dakong ro-report. Pag ro-report, ang mga dakong barko, pwede na sila mag-dock diri. Pati mga bus, pati mga truck gikan sa Cebu, pwede na. Pati mga sakyanan, mga turista nga mugikan sa Sugbo. Ana nang himo natong merkado para ninyo. Nang hinautan na nay dakong kausaban nga moabot diri kung mahuman ang PPA port nato. Ang ilahang target 2022 mahuman ang ro-report. Kung nana ka mo'y ro-report, we look to Cebu. Di na ta mo tanaw sa international airport sa Panglao, layo pa. Ang Panglao airport is 2 hours away. Kung sa ro-report ka, Cebu ang kliyente nimo, Cebu ang merkado nimo, that is only 30 minutes. 30 minutes ra ba ang Cebu? Mayroon kung may rorota, is that, how long is that? 1 hour? Di naman. Mga usa ka oras. Only 1 hour. Pero grabe, muabri na ang atong ro-report na mahuman ng 2022 sa daghang mga turista o mga negosyante nga mungilkan. Siyempre, ang mga turista, mga negosyante, sila naman ang magpump ng kwarta diri para kitang taran matagaan tawag oportunidad o additional madugangan ng atong mga sources sa atong mga sa income nato. So sa karong puntuha, akong ibalik ang mikropono ni Tutsi Escobia, ang head ng EDCOM nato. Sugato nato sa masipang pakpak si Tutsi. Tutsi, paila-ila naman ang atong mga staff na mga mesa. What is that for? Natay mga medicine program. Kauban nato si Dr. Hayuma sa atong ospital. Sugato sa masipang pakpak, Doc. Murag artista ni, murag celebrity ni. Dok, kayo ba ka mo kanta? Kayo ba ka mo kanta? Unya, kailangan mo kanta ka. Halad ka og sa kakanta. Ako, human ako. Eleksyon, grabe ang kanta na ako dito. Grabe, Ikaw na. So, Tutsi, palihog. Ipaila-ila ang atong mga staffs, ang atong mga nurse, ang atong mga staff tanan. Palihog. Okay, ang itong medical outreach unit. Okay, nasa diri karon para sa atong medical o dental pod, no? So ato pag-ani package ni dili ni one shot kundi daghan nga mga kalihukan o mga kayuhan nga moabot diri sa atong barangay. Natay mga doctors, giila-ila naman si Dr. Hayuma, atong iparela pod ang atong MHU Municipal Health Unit si Dr. Lisa Ribusura, Doc. Okay. Ang atong original ginipirme kada medical outreach di gina siya mo absent. Bisag na yung mga kabilingan, si Dr. Estelia Lim. Doc, niya-uptake po na siya sa Operation Tuli Pohon, papantay mo liya. Di ko kayo kaila sa uban, Liz, kasi niya itong mga kaubanan, nali sa Medical Outreach Unit, si Jess John Ronio, ang atong in charge niya, ang uban pa. And then, napapatay pag-distribute nga food packs on niya, so napatay mga kalihukan nga pagkahimuon. So at this point of time, Gov, atong hangyoon ng atong mga opisyalis sa ilang mga pagpasabot sa mga programa nila, ang niya, litso tag pangutana kung ano tayo mga pangutana. So, arita, una ni Dr. Anthony De Malerio sa atong PDRI mo, tagalan to sila higayon, nga mabatbat mo paibalo sa ilang mga programa para kanato karumutaga. So, si Anthony De Malerio sa Disaster Risk Reduction Management Office. Tagalan sa masipang pakpak na to. Dahang salamat, Sir Toots. May buntag sa akong mga kauban, si Governor, o atong mga barangay officials, lahat sa atong kapitan. Nga po atong former cap, no, atong suod kayo nga igala. Ang among buhatan, ang Provincial DRM Office, kani may tungod sa disaster response, no, emergency management, already may makikoordinate sa Municipal DRM Office
para maghatag ta og training labi na kap sa atong mga barangay tanod. Maghandam ta og training, mag-schedule lang ta, ilain lang nato muanhi atong mga kauban sa tertiary 117 para mag-training ta, mga tanod, mga BHW, daycare, apil atong mga magtutudlo naman tayo elementary school ani, no, kay sa among Batan Cup do natay fault line, no, offshore fault line between Talibon, Hitafe, padung dito sa ubay nas dagat mo nang andam pod angay pod nga mangandam ta. So mo na akong sugyot kap, after sa programa niya, magstorya ta, maghimo tag schedule, kay magpadata og mga trainings para sa atong mga barangay officials. Way bayad na kap, libre. No? So, ang regular training, kay tulo man na kaadlaw, i-compress na nato usa ka adlaw, no? Kay i-compress na nato module para mahuman nato usa ka adlaw para ready na pod anytime atong mga barangay officials nga moreeko pod sa ilang training sa uban nga mga residents nato sa barangay na Singin. Mo lang to kap, daghang salamat, may buntag. Daghang salamat, Anthony. Ano pa yung mga concerns sa disaster? May mga concerns para sa atong disaster? Concerns lang sa atong disaster. Papaya mo. Okay. Sige na, siguro as we go along, no? Sinapay na yung mga pangutana. Ano ito? Sunod sa atong environment, no? Si Ma'am Tata Ganog. Hello, Mike. May buntag na tong tanan, may buntag kapitan o sa mga opisyalis sa barangay na Singin. Si Tata Ganog ko sa Bohol Environment Management Office. Ga istorya minigov karon lang ang among tagaan sa mga opisina og priority ang paghinlo sa isla kay makita nato nga ubay-ubay ang mga solid waste nga nanglutaw. Ingon si Dr. Kabagnot nga nindot ang ilang kuan ani ilang seaweeds kay colored, na orange, na green, na blue. So tagaan nato na siya og priority sa atong opisina. Nagsabot pud ni Mayor ganiha Camacho nga mag-conduct mi dinhi og waste management orientation. Unya ang giingon ni Gov, tudluan mo unsaon pag-segregate sa basura. Unya ang giingon pagyud ni Gov nga kung kamao na ta mo segregate naatay incentive, no? Tagaan tawag incentive nga mga kanang siguro rice or whatever. Basta kay kinahanglan i-implement yun nato ang segregation sa atong basura at source. Gikan sa atong tagsa-tagsa ka mga balay, kinahanglan atong bahig-bahigon ang atong mga basura. Okay? So, og namoy mga concerns, narami dire. Daghang salamat. Okay, thank you, Ma'am Tata. Anay pangutana, kabayan sa solid waste, diya si Palaila ko ng Palihog. Kuday si Jermilyn Tampos sa KBHW. Ang amo ang tang kuan ma'am nga gihimo na namo ang pagsegregate sa basura kanang gilain ang delikado tong malata o dili malata amo na nang gihimo dayon amo na siyang gibuhatan og kanang compost pit ba pero ang problema na ma'am kay inika dako sa dagat lapungon kaning dili ba abuton ang basura mo saka man mao kinay problema na mo ma'am nga unsay among kuan anak kay puno naman po ang amo ang gibuhat nga compost pit. Okay. Ato lang pangitaag paagi man pwede man nato i-transfer ang atong basura dito sa mainland. Basta kay nagsabot na ni Mayor nga magtinabangay ta. Okay, thank you. Hello ma'am. Barangay Gawad ma'am sa dire sa Barangay Nasingin. Nindot kayo ma'am nga nang programa gyud nga kanang basura gyud mao ginay kuan gyud namo priority gyud tapos usab na namo gikuan kay aron kuan kay perti ang kanang basura ma'am gisigi na nimo hakot ang pugutan na lang ang amo lang kuan ba nga mas nindot nga naabot mo dire kay makat dako mo ikatabang kay ang barangay ma'am wa may kwarta kayo ang barangay god pila may 20% sa barangay nya naghimo na miya nag mga compost pit ma'am nya adto na mo ikuha ng mga basura digi ba to gisige na mo pamalit ng basura ma'am tag 5 sako kada sa simana amo ilang sigakot ang muhakot ang sako gyud na tag 5 gipay na mo ana nya sa sige sud sa sakto asa may kwarta to kapitan mo nagsig bayad na sa basura para gi mahindo ang basura
Nya kanang magluto niya basura ma'am. Mao na nga mo nang ipakita na mo aron apil sa buwan na ug tabang na mo oy. Gituyo gana nimo, sir? Awa na mo tuyo ma'am. Pero amo nang ipakita na mo kay pila na katuig nga wa gitoy nitabang na mo ana. Ako mga sige. tanod na isighako ta na. Basta kay gamay naman ni nasingin, makaya man nato ni hinlo. Basta kitang tanan magtinabangay unya nalay sistema ba? Nay sistema ang atong himuon. Unya inig-anhin na mo dinhi magdala pod mi og mga experts sa kanabitong maghimuon ang atong mga plastic nga himuon siya nga mahimo siyang livelihood nga activity sa atong mga kababayenan. Okay sir, so aron dili na ta magsige og problema ana kay islaman mo ang ubang basura sa pikas isla mo abot po dinhi kay dagat pa natong gilibutan. So dili malikayan nga kana ang basura nga naabot dinhi gikan po na sa ubang isla, no? Wala ma'am, lipay kayo ma'am, isgutan na ninyo ma'am, kaya ron Sige, sir. magkapamang kay bisoy kayo ang barangay, o barangay di may kakon kayo pagsigili, pamalit na basura. Thank you. Oh, sige, salamat Sige, kayo sir. ma'am. Okay, dengan salamat. Masulbal kita ba sa magtinabangay? Apa na pangutana? Puro basura lang, wala po lain. Sa bagay sa environment, wala? Siguro sunod-sunod pa mauna na to papangutana. Ang napunta ni Attorney John Vistal, ang atong planning officer sa iyang programa and then ang mga pangutana. Mayong buntag, Provincial Planning and Development Coordinator. Ako ang provincial counterpart ni Baug kinsay kailan ninyo ni Engineer Wilma Monilias. Siya may MPDC. Ako may provincial counterpart niya. Kanang pareho-pareho po sa trabaho sa MPDC, mag-coordinate sa mga development programs and projects sa munisipyo, mao po na akong ibuhat sa provincial level. Kaya usahay, makadawat po may mga proposals, labi na kananggikan kanang dili mafandan bitaw sa munisipyo. Na may mga barangay development projects nga i-endorse ngadto sa province. Kana mga development projects, usually naman ay barangay resolution. Pero himuan man na o project proposal, iagi i-endorse sa Municipal Development Council, o kami sa probinsya, sa PPDO, mga secretariat sa Provincial Development Council, kamay mo modawat para tabangan nga makitaan og funding ang mga proyekto. Kay na may uban nga kaya ra sa barangay, na uban nga kaya ra sa munisipyo, pero og naay proposal nga dili kaya sa munisipyo nga kinahanglang isang-at sa probinsya or kinahanglang isang-at og national government agency, makatabang may ana og endorse. Dili man necessarily nga ang probinsya gyud mismo ang mupundo, pero pwede na tong endorse og national government agency nga mao'y mupundo. Onya makatabang may og kaning package sa proyekto para mao'y hatag ngadto sa agency concerned, whether nasa sud sa provincial government or tuwa sa national government. Makatabang mi ana o kanang pangita o pundo. Pagkakaroon ning tabang pud mi og manage sa kanang gitawag og PRDP, Philippine Rural Development Program project di ay. Kuyog mi sa agriculture si Larry Pamugas, veterinary office si Dr. Bing Lapis, environment si Tata, and all the other department heads. Unya usa sa mga proyekto nga hapit na ma-approve diri sa lungsod sa Itafe, sewage production, consolidation and marketing facility nga mga balig 15 milyones na nga facility under PRDP. So certainly makatabang jud na sa atong mga seaweed farmers para mabaligya o hapsay o kaning mahurot o kabaligya ang atong mga seaweeds nga gipang produce. Pero gawas ana di lang seaweeds, uban pang mga project nga pwedeng mafandan sa ubang kalain-laing agency, pwede may makatabang og endorse. So, mao na. Okay, thank you, Attorney John. Ano rin mga pangutana ni Attorney John? Ulitaw pa ba? O saan magani? Okay. Ano tayo pangutana? Palihog ko, palaila. May buntag ka na itong tanan. Ang among problema dili sa among barangay. Kanang eskwelahan gid kay luoy kayo ang mga bata. Kanang eskwela bitaw sa handumon nga. Ikusog sa hangin, dili gid kay eskwela. Mao gid among problema. Bisan tuod nga kada adlaw magpabaon mig tag 170 na ning kamot sad mi, pero ang amo gintang problema ang eskwelahan gid kay luoy kaayo. 100 ka pina ang high school namo sa handumon.
Oh. 120 siguro, wapay labot sa Hitapi. Oh. Wapay labot sa ubang na high school. Tuang ato eskwela. Pag mong problema, ako dahil si Maria Los Tabar. Sige. Among i-coordinate ng si Wilma para makahimo og proposal para improvement sa school facility diri sa Nasingin. Kay kanay nakalabay man mi og nakalabay mig eskwelahan diri nya medyo mao inyong problema nga lisod og kanang bagbagyo. So Nalunod. Okay. So sige makatabang mighimo og kanang proposal para ana. Kaduhan na yung taon na nalunod ang mga estudyante na mo, sir, na ang ila itong mga butang o mga bag, mga sapatos na ngaanod. Kay tungod atong perting kusuga sa hangin. Kaya problema na mo. Si Governor, problema sa mga estudyante, mga sa eskwelahan? Ma'am, maki-coordinate mi na sa DepEd para ninyo. Sa mga panahon nga kusog ang bawd, kami na lang ang magpadala. DepEd ang magpadala ng teacher dire. Temporary teacher para padayon ng mga lessons. Ha? Asa pwede mag-lessons? Bisan pa dire, pwede naman. Dire sa gym. Pwede, basta madayon ra ba ang mga lessons sa mga bata? Ha? Di mo undang ang lessons. Okay, thank you. Pag kinsa na ako i-assign ng trabaho, asang... Papiliyo mo tanong na permiro. Jan, ikaw na mag-assign sa responsibility. I-assign na to. Kang kinsa na to i-assign ang trabaho. Ay, ang teacher? Ay, teacher dire, Gov. Mo follow up pa sir. Try ka mo. Sir, teacher ka? Asa ka teacher? Elementary, sir. Nasingin Elementary. TIC. Regarding sa mga problema, sir, classroom. We need classroom. Nami propose na 2 building, di balibaran kay walay area. Then nami area nga propose, nalay tangki. Pero na siya problema, tangkis tubig. Kay wala pa daw kung mabayari sa World Bank. Wala pa mabayari sa World Bank ang kanang project. Ang plano tayo na, kaya bakbakon siya para madakog area. Para madakog area ang school, sir. Then, one thing more, kanang, sani? Namin mga building nga kanang gubauna. Then, wala pa maghihapon maaari sa DepEd. Actually, gipang butang nga siya mga markings nga bawal na gamitin pero amo gihapon gamit kay we lack classrooms. Nagamit na ganimig 2 makeshifts among stage then among area sa gawas as you have seen na aliha. So we lack classrooms. Okay. Okay, thank you. John, please i-convey ni Peter total, i-appeal nato sa supplemental nato 1 classroom. 1 classroom, 2 building. Nabayuta. 1 building, 2 classroom. Nabayuta. Ha? Pero tangke. Ingon niya asa na to ibutangan tangke. I-transfer na to. Overhead na lang. I-overhead sa classroom. Actually, sir, doon siya gamit kayo ang tangki sa school. Kaya mas tumigan ng water tank, gagagmay lang. Namin water tank gagagmay, so... Murag, pwede naman i-elevate na to. Elevate na lang. I-2-story na lang. I-elevate na murag mo propose sa DepEd, sir, niya, until now, actually, na siya nag-check sa area, then wala na balik. Kaya murag nibalibad sila sa kagip-out sa lugar. Pero umatang tangke, matukuran siya classroom. Grabe dyan. Wa ni balik? Wala ni balik. Grabe. Ang bahala. Ang ko teacher sir, maka-attest ana wa ni balik ang katong engineering department nga nag-check. Kailan nimo kung kinsa? Yes. Ha? Isumbong nato ni Digong. Isumbong nako ni Digong. Makakahatag mag-assume sir, pero ang problema ang jud kay katong tangke. Dapat gupunon sa siya niya, dili maguba kay wala pa daw mabayari sa World Bank ang utang. Ano nga project nga tangke?
Maki-coordinate si engineer ha. Tungod kay siya ang head nato, siya ang connection nato sa World Bank. Ha? Siya ang atong connection sa World Bank. Sige, sir. Basta mo commit me sa usa ka school building na 2 classroom. Ha? So, mo commit me. Thank you, sir. Okay, thank you very much. Temporary teacher. Lahat pa utana? Hello sir, ako ni pasabot sir, ang katong ang priority nila sir kanang elementary. Ang gining kanan po na priority nila high school. Kanang barangay high school ba ako na ipasabot. Kay kini yung mga batanon din ikot sir kana mo og di gyud ni ka eskwela o high school. Ang kaning nasingin over populated yun ni dapita ni. Kay ang mga bata og wa di nila ka eskwela kadto og anhira sila magpabili lang gyapon lang managat. Kay wa man sila mga eskwela kay kinsa ba mo pa eskwela mga bata dito dagko i gasto. Kana mga school kanang isgutan nila diri mo ato og Binlan, ato Gandumon, ato Hitapi, nya Plite, dagko Plite. Ya priority nila sa mga maestra sa elementary kanang ang ilang priority diri ila pa po na ano kanang building ya priority po diri sa bagay kanan kinahanglan doon ay high school diri. Kay wa may high school diri. Ang kini mga bata dinhi sir di kini kalampos. Okay, 12 di kini kalampos. Adto ni kutob gyud sa panagat. Mo na kinahanglan diri high school sir. I-prioritize nato ang elementary. At least na ay ano, na Okay, daghang kasi loy kayo pinagana mga bata sa eskwela dito sa Lagi. kuan niya. Kayo wa pa ni purpose wa kini mo eskwela mga bata. Okay. May gini na purpose. Kutob na diri are ram nagat. Mao to sir, mao to priority na mo sir. Okay, thank you very much. Ay ako sigutan sa sir, kanang kuan sir, ako pasabot kanang giingon niyang tangke sir. Kuan na siya kanang CBRMP na. CBRMP. Oh, sa World Bank na sa CBRMP nagakopay kapitan na. Kanang ako may kapitan ng ganang kisgutan lang tangke nga gusto lang pagbakon pero ako lang kinahanglan patag resolusyon na. So foundation, foundation. Mga pundasyon ng Maro sir, bata. maro tayo among Edukasyon muna. Ha? Akong isahad ang ano, one building, 2 classroom, ha? Muhatag ta ng 1 building, 2 classroom dire. And then pwede po nato ano, i-encourage ang mga high school students ang food, ang ilahang transport na pwede pamiliti ba for garbage disposal. Mutabang sila sa garbage disposal. You give me 1 kilo of segregated garbage, pwede, muhatag naman ang provincial government ng pamiliti sa mga bata. Or allowance. Nakita ka sa mga tao, ha? Kung ang project, ha? Di mo dayon si tata ang kasalanan niyan, ha? Siya ang sala. Hindi, mo support ko niya, pamasahe sa mga estudyante. Mutabang ang mga, di ba? Mutabang ang mga estudyante sa garbage, ha? Garbage disposal. Kinahanglan garbage disposal. 1 kilo of segregated garbage, muhatag miyog pamiliti ba? Ha? Naipahibaw ninyo si Board Member Franz. Alang gihimo sa Pitogo karon. Okay, paminaw na to si Board Member Franz Garcia. Good morning sa tanan. So katong giingon ni Gov, actually gihimo na namo na sa Pitogo. Ang naghimo ang nag-start among mayor si Mayor Iping. So amo nang gitawag og trash for cash. So every kilo, 1 kilo og plastic na recyclable, tanang recyclable is 1 kilo is equivalent to 20 pesos. So pwede na tabang sana sa mga bata jud ang naningkamot mangita og basura dito sa among isla karon. Kay syempre ang first round namo murag nalipay sila na naalagi ko yung 40 pesos, bisag gagmay, at least nagamit nila allowance, pamasahe nila sa padung sa ilang eskwelahan. So, sakto tong gingon ni Governor. Kay dito sa among isla, na jud siya, murag gamit jud siya, nakatabang siya sa mga pamilya, labi na sa mga estudyante nato. So, mao to. Tinudra, sa Pitogo karon, mangawat na sila ng basura. Mangawat na ng basura. Para matagaan na rin ng 20 pesos 40. O kaganina, ang atong mga women's, na sila gihonghong nako. Tungod kay ingon ako sa mga women's, grabe. Ingon ako sa mga women's, bisan asa ko mulingi, grabe, daghan ang mga bata dire.
Murag pabrika sa mga bata. Oh. Ingon nila, Sir, ano namang magawa namin? Wami mga oportunidad. Ha? O siyempre, pag kinalabit ako ni Mister, siyempre, pinapagbigyan ko na lang. Sabi ko, sino may kasalanan? Sabi niya, Sir, pareho kami. Pareho kaming naisala. So, andam ang provincial government na muhatag og training ninyo sa livelihood. Ha? Mga kapitan, i-organize ang women's group nato. Unsang klaseng livelihood ba ang gusto ninyo? Gusto ninyo dressmaking, mga ana, mga pagkakitaan. Kamo ang magdesisyon ta sa livelihood training na atong ihatag nila. Ha? Na mga dressmaking, food making, processing sa mga seafoods. Pwede mag-process ka mo ng mga seafoods. Ginamos making. Nga naman. Ha? Mayang pag-andam ng ginamos, ibaligya sa mainland. Ano naman ang ginamos karon na? Usa ka bote? Ha? Tagpila ng usa ka bote na ginamos basta maayo ang pag-andam. Ha? Dangit ka na ang bundison. Dangit go, bundison ba? Alright, so kang danggit, so kang gusto ninyo drying facility. Muhimo ta og drying facility para motugangan ang kita sa mga problema. Salamat So, ko. Kap, ha? Bago mahuman ang atong programa kinahanglan, mag-submit ka na ng resolution karon. Why problema? Di na kinahanglan i-type, papel ra. Ikaw na mosuwat na ang mga kagawad nato, sign ka mong tanan. Resolution na. Dawato na nako. Daghan naman ang naka-witness na request ninyo para sa livelihood. Ha? Para makahatag taog tabang sa atong mga mga anyag ng mga kababaihan dire. Ma'am. Ha? Dok, nangayo sila ng usa ka area. Mag-operate na ra daw sila ng casino. Tungod kay silang tanan mga nagmamadyong man ang tanan. Oh, ha? Ang akong representative ba sa Nasingin Majong Competition, Dr. Boykin Kabagnot ang akong representative. Champion eh. Kao ba ng akong ugangan man? Ako silang duha champion. Okay. So mga tabang napag-off ang atong OPA o nga BFAR na sila mga programa livelihood natong gisgutan nato. Livelihood BFAR, ma'am. BFAR. Okay, ari taon na ni Sir Leo. Leo Bugalo sa BFAR, sir. Boss, ikaw na mo kantang. Mayong bunta ka na tong tanan. Ilabay na gyud sa akong mga kaigsunan nga mga mananagat. Parte sa livelihood nga atong ikahatag o ikatabang, ikaayuda ngadto sa katawhan. Aduna kitay programa karon nga nagapadayon kanang gitawag og targeted action to reduce poverty and enhance economic transformation. O aduna sa ISAAD, Special Area for Agricultural Development, nga diin ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nagalihok, nagapangsyon sa probinsya sa Bohol in coordination sa provincial government o sa atong municipal agriculturist dinhi sa LGU Hitape. Sa mga kalihukan nato sa livelihood, gasigi ta ni ana labi na gyud dinhi sa Hitape o subo lang palandungon dinhi sa Nasingin nga ang gusto kasaara gyud hingagi dinhi kay ang mga tao dinhi sa gusto ang akong nasabtan dili kaayo kampante nga mobuhi og gusto kay mo prepare gyud ang mga katawhan dinhi nga manguha og isda. Mahimo na ato isabay magtanom og gusto unya managat. Ang atong kagustuhan, mahimo na og dugukanan sa mga isda. Kung asa ang mga gusto, tua usab ang daghang isda. Totoo mo ana? Oo. Mao nay usa sa atong kuan. Unya, kanang mga isda diha, kanang mga danggit diha. Usa sa potential area dinhi ang uga sa danggit. Kay mahal kaayo ang bunlis nga danggit sa nahisgutan ni kapitana. Nga ang bunlis karon perting mahala. Unya, daghan man kayo danggit dinhi kay ang mga bungsod dinhi daghang danggit. Unya ibaligya og barato tungod kay presko matong gikuan. Giariya didto sa mga merkado. Kon ato na ibuwad, daghan kaayo mangita og bunlis danggit karon labi na gyud sa kanang mga mudugok dinhi sa atong probinsya sa Bohol, ingon mausab dinhi sa Hitape kanang mga turista. Oo.
kanang nahitabo sa Cebu god kung ang turista mo adto sa Cebu mamalit na og bunles pero inaganhi sa Bohol mungutana asa inyong bunles ang hangad-hangad me kay wala tay ikatudlo gamay ra kaayo na diha sa Central Market sa Tagbilaran unya maunay usa sa kuan nato dinhi sa livelihood akong gikaingon nga galihok ang Provincial Fishery Office ubo sa umbrella sa Department of Agriculture in coordination with the provincial government, pinanguluhan sa atong gobernador, Governor Art Yap, o ang atong municipal agricultors dinhi, o ang atong mayor sa Hitapi. O mingon lang ako kaninyo nga paghimo ta og mga request, labi na gyud sa mga pamaagi nga aduna tay training sa post-harvest. Aduna tay kaayong daghang value adding product nga nahibaw-an sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa guso dili kay usa duha tulo lang ka putahe sa guso unsaon nato ang guso nga mahimong mahal siya daghan kaayo mahimo ang guso unya sayon kaayo buhion unya kadimalas-dimalas nimo aduna kay mapupo dili gyud pareha sa mo finance kag usa ka panagatan pag kadisgrasya na totally mawa gina pero kung ang gusto gani makapamunit pa ka labi na gyud og imong i-encircle imong anak tuyukan nimo og net gastuan nato og net nga panahon sa pag bawd dili gyud na mabanlas ngadto sa baybayon unya naara diha ang gusto diha nangakuan daghang kayo ang atong former kapitan dinhi suwito kayo ana kay nakaagi ni siya og gusto pero mas sweeto si kapitan nalipay bitaw ko sa atong gobernador karon nga ang iyang ang iyang usa sa mga tumong dinhi sa mga kaislaan nga himuon ni og mangrove additional mangrove planting lami kayo no kay kun wa ko masayop adunay 4 million target karon ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kay sa pagmeeting nilang Mr. Samihon ang atong provincial fishery officer may himo usab si Mr. Samihon og meeting sa among opisinahan regarding sa pag-istorya nilang pag-meeting nilang Governor Yap nga gitagaan ang Bureau of Fisheries og 4,000 target whole Bohol apil na si Sri Larry ana tanan na unya ga-identify nami og area himuan na mog nursery kay kon mangrove propagules moditso tagtanom okay man na pero taas ang mortality ikumparar kon ato i-bagging i-nursery na to naa na sa mga 95% ang survival. Mo na gi-identify na mo ang Ubay Brackish Water Fish Farm nga diin usapon na sa facility sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o ang Bintig Kalape nga diin nausap ang facility sa fisheries. Duha nga mong gi-identify nga nursery tungod kay adunay kaugalingong mangrove ang maong facility. Nagpamunga sa mangrove kami ray mukuha unya aduna sa mga existing nga mga empleyado nga alima sa maong nursery. Daghang salamat. Okay, thank you very much. Yes. Mangutan ako, boss. Boss, sa drying facility, unsa nga atong makommit sa drying facility? Para mahibawaan nila, exactly, pila ang atong i-commit na drying facility? Kalimutan din ako, Gobno. Ang drying facility, dili kayo listo na to dinhi sa Bohol, kay mo ato rang tan-awon ang bunga marhagna. Naay drying facility sa bunga marhagna, nga kanang mga langaw maglaway, dili kasod. Maayo kayo ang pagkahimo, kung wako basayop sa DOST na, unya, aduna tay technical assistance, paghimo ni ana ang Bureau of Fisheries. Na makita nato na karon sa bunga marhagna, maunay atong awaton. Bisag unsa klase atong ibuwad, way langaw makatugdon kay kumpleto gina siya, silyado siya. Mao na nga atong awaton na sa bunga marhagna. Ang drying facility? Bunga marhagna, Gob. Bunga marhagna? Ilayo na. No, mao nga dire ang area, di ba? Ang objective nato, matagaan sila ng additional livelihood, di ba? Ingon nimo, gusto expansion, very important.
So number one, kung gusto expansion, pila ka hektarya ang ihatag nato nilang expansion. Para ako po, makaandam ko ng counterpart na ako. Kaibaw na ako sa before, nakakamoy pondo sa gusto expansion. So how much will you give them? How much ang iandam na ako na counterpart na maihatag nila? Gusto na ako mahibawaan. So, for gusto, ang gusto expansion ba, nursery? Nursery ba? Sa nursery, ibutang ang kwarta? Asa? Grow out, grow out. Sa grow out? Oh, tanom dayon tagob. So sa imong tanaw, Manong, diri sa Nasingin, pila ka hektarya ang pwedeng expansion para sa gusto? Kining Nasingin, almost ang area ini is potential for gusto. Go, yes. Oh, lagi, give me a number. 1 hectare, 10 hectares, pila ka hektarya? Magsugod lang ta sa 1 hectare. 1 hectare Oh, ta, sugod ta. kini sila, hesitant kini sila yung tanong mo gusto. Usara ka ran ang nahimo silang gusto kay mo prepare gud sila sa mga fishing gear. So, kinsa ang representative sa mga mananagat dire? Kap, Ako ay presidente dire gobernador sa kanang Fisher Fox. Namo ko gidala nga Fisher Fox kanang gitawag og Nasingin Fisher Fox Mangrove Planters Association. Ang tanom na ko mangrove dire gobernador almost mga 500 hectares. mo lagi. Ya gusto po. Ibaw na ako na anak. Ya. Dili buwan. Ya ang gusto gobernador kisao na dire ang gusto pinagara gusto dire tibok lukop tibok Nasingin gusto dire. Ya atong kanang atong kwan gobernador katong 13 sa 2013 katong dunay earthquake linog ba diha lagi mahunong nga mong gusto gyud sa panahon sa kwan papitin gustuan na mo diri sa una Ingon niya, lukop tibok Nasingin diri ma'am dito tuyok ngari puros gusto pikas unta Manong, unta. Makatabang punta sa mga silingang barangay nato. Mao nga i-cluster nato ang Nasingin ug ang mga silingang mga barangay para ang paghatag og tabang daghan ang mabenepisyohan. Sige. Mga kamong duha, kinahanglan Manong, before mahuman ang akong programa, tungod kay mag-on the air man ko, 11 o'clock mag-on the air ko, i-anunsyo ko sa tibuok Bohol ang mga tabang nga gihatag diri sa Nasingin. Mga kumplituhon palihog. What will I give in terms of gusto expansion? And it is not only for Nasingin, para sa clustered mga silingang mga barangay, island barangays na sa Hetafe. What kind of gusto expansion ang atong ihatag nila? Do you want nursery support? We can give nursery support. Do you want post-harvest drying support? Pwede po. Ang post-harvest naman, konkreto ra, dili ba? Konkreto, maghimo ka ng mga concrete drying. O tapos, kawayan. Kawayan, drying facility para sa, pwede sa danggit, pwede sa guso. And then, tudloan nato ang mga women sa boneless picking sa danggit. And then, pwede baligya sa merkado. Mga para na ako, kinaimportantehan, ipahuman ang inyong merkado. Para kamo, nakamoy merkado. Kung ang mga fishery products ninyo moabot na sa Hetafe mainland, sigurado na ang tibuok Bohol, mangita ninyo. Sigurado, gikan pa sa Tagbilaran, Panglao, muanhi ang mga traders, palito ng inyong mga isda. Mga priority na ako, ipahuman ang inyong merkado. So, you have to give me a program. Because I will announce by 11 o'clock on the radio. This is what we're giving Nasingin and the barangays. So, drying facility, boneless danggit, gusto expansion, mangrove planting, I need to know. Then, asa si Kapitan, ang mga women's, unsang ihatag sa mga women's, pwede na, drying facility na. Drying facility. Sila na sa boneless. Women's ang itap nimo sa boneless. Sila ang itap nimo sa gusto expansion ug mangrove planting. Para matagaan sila og livelihood. Willing me mo counterpart me, partner. Sige, daghang salamat. Thank you, Gob. Mubalik ko kamay sa parte sa gusto, Gob, no? Aduna tay target din 4 hectares nursery. Dili lang na-intended sa Nasingin ng 4 hectares nursery sa gusto, apel na ang mga silingan ng mga isla. O ang potential area din for gusto expansion is 500 hectares. Pero magsugod ta sa 1 hectare grow out plus nursery. Inanay lang ta. What kind of support is needed? What kind of support for a 1 hectare nursery? Na kay nursery? Naatay funding na go under sa Special Agricultural Development Project sa SAAD
Unya, tungkol sa kadako sa area, magkinahanglan ang BIPAR og additional funding gikan sa provincial government. So 1 hectare, how much planting material is needed for 1 hectare? 10,000 mangrove, seaweed propagule. How much is 1 propagule? Ang usa ka kilo sa propagule is 20 to 25 ang spinosum, unya 75 ang cotonay. So, what are we going to plant? Spinosum o cotonay ang gusto ninyo? Mas taas ang value ng spinosum o cotonay? Ang cotonay mao itaas Cotonay. sa presyo. So, cotonay ang i-develop o spinosum? Mas maayo ang duha magkuyog. Ha? Maayo ang duha kay Ang duha? ang duha So, ka. 50-50 nimo? Oo. 20 pesos times 10,000. Oo. So, 200,000. 200,000 na planting material. Agreed ta? Yeah. Ha? Where will you buy the planting material? Ang source nato ana Gob, naara po sa atong mga farmers dinhi sa mga silingan nga especially sa Danahon Reef area nga Hitape, Binonido, Carlos P. Garcia, Talibon, Buena Vista, aduna existing nga mga kuan. Labi na gyud sa under sa PRDP area. Daghan kayong mga gusto diha karon. Okay, mag-commit ko 200,000 for expansion ng planting area nila ha. 200,000. And then boneless danggit kinsang mutudlo sa Kamo na, ang BIPAR. Aduna tay team sa BIPAR nga mo ani dinhi ang taga post-harvest section sa Region 7. Drying facility, buhatag ta, mga kawayan. Aduna tay gihatag karon sa mga farmers sa guso, pero dili dinhi sa Nasingan kay wala may guso. Muhatag ta dinhi og floating dryer sa guso. So, before na. How many will you give? Duha ka unit Gob. 2 units gikan sa BIFAR. So nga sa sipang pakpak, 2 units nag-commit na. 2 units. Dili lang ta sa solar dryer kay ang BIPAR dili ka afford sa solar dryer kanang multipurpose pavement ay murag imong inibitaw mura maglisod may dako man nang kuan. Ari lang ta sa mga 100,000 ang maximum of 100,000 per unit. So 200,000 po. Daghang salamat 200,000. Kanusa nato i-turn murag ang priority karon ang gusto expansion. So mag-schedule me. Text mo si Peter na 200,000 andaman checking. So 200,000 gikan sa provincial government, 200,000 gikan sa national sa Bureau of Fisheries. And then ang 2 classroom building, mubalik ko ninyo, murag ang cost ng 2 classroom building is 700,000. Murag 700,000. 700,000. Parang naka-jackpot ang Nasingin ngayon. Parang wawawi Okay, Gov, thank you, Sir Leo. Ang OPA, si Dr. Larry Pamugas, sa iyong mga... Mayo butag, ari lang kung magkagawad paduol Gob kay murag-muro na yung mga utana. Dugang lang ni sa kang Sir Leo Cup, no. Di lang yun ito kalimtan kay planting man to. Di na ito kalimtan ang insurance. Mo bitong sa una na problema ta kay pag-anod. Yan mo yun, anod tanan kaugmaon na to. Anod na tong tanan kaugmaon katong mga gusto. Pero tinaghan na maguso ninyo ani sa una. Di maganita kaagis dagat diri Gob tungod sa kadagas gusto. So, karon ang insurance door mamong Sir Jonas, no? Libre man na. Unya ang dagat Sir Jonas liso dali ra man nagamog kisay kasikbit nimo. Si Paeng, si kuan mong sikbit. Libre ang atong insurance sa sewage. RSBSA Gob. Mao na wa matap nila nga insurance Gob, libre karon. Bangka na to, libre. Insurance. Ang presidente ato pagpakan na ilahan ang programa. Sa una Gob, mukuot sila Gob, bursa mo tong sakit kayo kuoton 400 kapin ang premium. So karon itap na nato libre ang insurance sa bangka unya katong inyong package na magadaghang package na insured ba na at least 1,000 square meter i-insured na nato ang package Gob kaya daghang kayo mga package sa ready rin ninyo i-insured ato ramong Sir Jonas
O libre na. Tanan, bangka. O niya, apil po lang, mananagat ko. Apil po sila. Naay, 50 mil, simbako, mahagbong sa dagat, naay, may claims pare. 50 mil. O, naay, may claims pare. Mga hospital ta, naay 5 kaadlaw nila nga libre. So, muna puno sa target na to, Gob. Anyway, we talk with Bifar ni Didoy, natay upat ka expansion nga nursery dire sa Itape. Usa ang nasingin, Gob, sa target na to. O niya, katong problema ninyo sa inyong training sa natay team sa opisina, Gob, gag-handle o post-harvest training. Katong ingon ni Sir Leo sa Hagna, MCST dito, multiple cropping dryer system, napos balilihan. Maski unsay atong isu dito ibuwad. Oh, mauga nya di langawon. So gasabot naman ni Sir Jonas Gob sa Mao, badanin mo tong imong chairman sa PO sa women. Panahon na to dito sa balilihan, o muangay mo magkandak tag training dire. Kanala taman siguro niya mangrove apil na mas project ni Gob, expansion na to, magsabot to tag asa expansion cup. Asa to magtanom dako ang expansion na Gob 100 hectares per year. Times 40,000 per hectares. Kalilisang naghanang naghanang mangrove. Aw niya sa sewage o ma-maximize na to ang 500 hectares nino diri sa nasingin ra na Gob nga area. Pero rest assured nga ang usa ka nursery na ninyo diri 1 hectare. Amo na nagisabutan. Nya kana grouper nila Gob 1 hectare, Gob. Yes, nursery 1 hectare. 50-50 scheme ta sa with Bifar. 50,000 ang ato ang counterpart plus ato ang technician. Moy mo kuan. Nay makitaan si kapitan nga mayo mo technician diri, Gob. Mas lami mo ang taga homegrown kay masuhito na kinsay tig pangawat. Magdatag lain, Gob. Di sila kasuhito kinsay tig panguha. Kana ganing tig panguha mo himuon na tong technician dia arong sureball. So ana lang siguro ang programa na to, Gob. With Re, pero alima ang kuan nila diri BM grouper kinadaghan ng lapu-lapo si kanigos kapitan naganda mo lapu-lapo na no, so og ma-expand nato na nga lapu-lapo culture ato nang estudyohan o usaw na to pa-expand tudloy kay ikaw may master na sa lapu-lapo, Gob. So ana lang siguro og namoy pangutana mangrove katong training sa post-harvest o sa sewage. Naka-problema magulo sila sa una sa sewage, Gob, katong basan bitaw. Nangadaot yun ang ilang sewage katong ang buying basan una o chemical. Mo toy una nga ni gamay gyud ang ilang kuan. Ipatreat ba, Gob? So manikamo ta karon nga dili na ta mo treat. Wa mo maapil atong problema. Mo mo toy problema ato, Gob. Lar, kano sa ang launching nato sa mga proyekto? Tungod kay wa tay anytime na, Gob. Bikante mo nga kuan. With Sir Didoy and Sir Leo, we can Jonas ready naman ang ilang kuan. First week ng September, kuman sa atong Clark meeting. Nicholas Clark. Mga 10, 11, 12, 15, 10 to 15, September 10 to 15. Yes, Gob. So good, 10 to 15. 2 weeks, ipahuman nato tanan. Okay. Namoy pangutan na? September. Okay, napay mga pangutana? Nangout na si former kapitan. Okay. Thank you very much. Ang asibos pagpak si Larry Pamungas, no? Ang sunod, mawatag sa mga programa, Gob, ang atong taga Social Welfare Office, duha na sila. Si Mr. Chris Vistal, sir, sa imong programa sa Social Welfare. May buntag ka natong tanan. Especially sa taga-barangay Nasingin, nga ako ang mga kababayan, taga-Hitafi man ko, no? So, karong adlaw, karong buntaga, nalipay ko nga nakaaning din ni kauban sa ato ang halangdong gobernador og sa iyang mga ginsakupan sa ato ang mga kuano atong legislative og tanan nga mga department. Sa departamento sa DSWD ako nagrepresentar karon kay ako may gipadala sa among regional director tungod sa kay ang amo ang team leader sa Bohol na may lain po nga activity but na ako sa Sustainable Livelihood Program. Para sa kasayuran sa tangan og detalye ako lang balikon nga ang ato ang Department of Social Welfare and Development
doon na tayo program and services, no? Ang pinakadakuan ni nga the core program, tulo ka core program, doon na tayo Pantawid, no? Pantawid Pamilya Pilipino Program. Ang ikaduha mo na siya ang Kalahi SEEDS. Ang ikatulo nga dako core program mo na ang Sustainable Livelihood Program. Ug doon na pailain nga mga services niya, kanang atong social pension, kanang atong supplemental feeding, kanang atong mga IX services, no? O uban pa nga mga serbisyo din ha. Now karon mobalik ko diri sa Sustainable Livelihood Program kay mao man akong tuka. Ang ato ang departamento, no, sa social welfare nagahing karong 2019 og 21.9 million sa probinsya sa Bohol. Karong tuiga 2019 unya doon na ni siya 1,018 ka beneficiary. Okay? Pero ang karong tuiga unfortunately wala naka-avail ang ato ang lungsod sa Hitafe kay tungod kay ang among gibasihan ang pinakadagko pa og packet, no, sa poverty. Kinsa man ni sila ang lungsod sa Mabini, lungsod sa Carmen, lungsod sa Corelia, lungsod sa Valencia o Binunido. Kay mao na sila. But sa lungsod sa Hitafe, doon na tayo i-implement karon nag-implement na galing sugod ang funds ni ang pondo ni atong 2018. Pila man na siya, no? Doon ay 4.2 million, diin doon ay 286 ka beneficiary. But, or unfortunately, ang barangay na Singin, wala gihapon. Asa man ni siya napunta? Tuwa gihapon sa taas o kung ano listahan sa poverty nga nahabilin ang barangay Sagisi ug ang barangay Handayan, no? Mao ni siya. Pero para sa barangay Nasingin, ako makaingon nga karon tuig or hopefully for 2020 maapil ni siya or mag-invite kay naaman tayo open karon sa para sa kanang mga training on housekeeping, naapo tayo training aning mga welding, naapo tayo training aning bread and pastry o uban pa na ang atong opisina sa lungsod, no, na may kauban na mo nga mga workers sa DSWD like sila ni Miss France. Kaya laman mo, no, na amantingan na assign siya din moato lang mo dito. Una, nag-mention ko ganina sa programa kay sugo po ko din pag-ingon ninyo kung doon na mo yung mga concern sa Pantawid, di ba? Sa social pension, sa supplemental feeding, pwede ninyo ihatag na ako ninyo karon, inyong ipaabot na ako daron bisag dili din ni on air or dili sa lamisa lang ay para ni akong madala aron matagaan og action dayon akong i-report dito sa regional office na mo. Okay tana? Pero ako nakita nang utana maguko din sa barangay Nasingin na natay na implement din nga livelihood project, di ba? Na no? Na ama to si Kap, mautana ko kumusta na bitaw ato nang pabisitahan og balik baka unsay problema na unsay kakulangan aron atong matagaan og technical assistance sa mga kauban nako nga project development officer nga naa karon din nila assign pod sa Hitafe or sa distrikto. Okay? No? Pero napo ko iingon ninyo naapod tay mga kuan gali, no, na success na nga mga taga-dinis na Singin katong naka-avail gali siya og bread and pastry niya na naroon sa Cebu nagtrabaho niya maayo ra ba to siya nga maayo sa klase pagkuha nila kay ning presentar magid siya nako kay nakailaman ako nga taga-Hitafe nga kuan daw siya taga Nasingin unya she was one of the kuan, no, kanang honors during sa pag-graduate niya sa bread and pastry dito sa Garcia Hernandez. So I think murag na siya dito sa Cebu karon. Para sa uban nga mga kabatanunan nga naa dinhi ang DSWD duna ni siya mga trainings nga gipang kuana mo, no, gipang pahibalo sa ubang PDO nga I hope nga maka-avail on tata, no, dili lang kay na ata sa isla but
the opportunity knocks once at our door, no? So dapat ato nang i-avail kay para magini sa inyo ha. Okay? So kita na. Okay? So basin do na may pangutana, ako matubag pero og maulaw mo, pwede ra diri sa lamisa, you can approach me. Okay? Para sa mga taga-Nasingin, daghan kayong salamat din. Good luck sa inyohang umaabot ng mga project, no, nga ihatag ni Gov. Again, dagan salamat o kanatong tanan. Si Timmy, kagawad Timmy. Sir, karang wa ko ibutana sir ang ako lang nga nagpasalamat lang ko nga tagahitapi may na asay diri sa kay daghagay mga programa diri sa among barangay naagyod sa kanang naagyod sa DSWD. Mao ra sa sir nga nagpasalamat lang ko dili ko mutana sir, pasalamat lang ko. Okay, welcome. Sa DSWD. Okay, dengan salamat Chris, tapa. Okay, na last na ni nato tingali. Anya before ni board member presida po programa si board member para sa Nasingin. Sa problema nato sa kasanian, sa health concerns, tanawaton si Dr. Remusis Boyking Cabagnot. Doc? Mahingon to na itong tanan. Sa dili pa ko mangutana, mo pasupot sa tulo na ito ka mga angay na ito himuon dire, mangutana ko kung doon na ba tayo regular nga midwife nga full-time yun nga niya dire o basi mo duty lang siya pila ka adlaw. Midwife. Akong pasabot nga straight pa siya mo duty kada adlaw yun, full-time. Kada adlaw pa siya niya dire. Kung dili regular, mga pinakadlaw siya susa sa semana. Ang ako lang kuan sir nga na may midwife dire matag adlaw. Ang ako lang kuan nga wapagi na siya ka 18 taon. Aron na siya dire aron na agi na siya ka adlaw dire. Mura ang kuan ko na niya nga kuan siya maka 18 siya ba? Casual pa lang siya casual pa lang siya sir. Ya. So sa semana pito ka adlaw pila ba siya ka adlaw mo duty dire? Sige na siya duty sir. Kada adlaw. Doon na yung mga kuan kada adlaw na mo siya duty. Okay. Napay kuan mo ang ako lang sir nga aron ganahan mo na siya pud ba nga magsig duty. O pa taon na siya ka 18 taon. Ya mo na siya sige ko anak ko lagi sige kuan sa kapitan na sige kuan ni mayor. Ya mo ang ko ni mayor nga kuan kita taon lagi nga naa siya maka 18 taon na siya. Oo, atong ihanyo na ni mayor. Tulo ka matang akong presenta ninyo diri karon. Number 1, pagsud ako dire ang mga bahay kasiyot-siyot. 2,000 kapil ang lumulupyo ang barangaya, di ba? Padong mo 3,000. Ako'y nakita nga kasilyas. Basi Tobas Luyo o Tobas Sanapita, tungod tingali po kay siyot-siyot na itong mga bahay, pwede tingali o muhimot ka ng komunal nga CR, culvert na itong himuon na patungo ng culvert na itong simintuho ng sinumpayan ug mahimo po diri matud pa mayor di man kuno ni bas kay ilaom ang di mo sulop ang hugaw so bisag tulo upat ka culvert atong patungo na pila ba ka buok atong mahimo daghan magagamit sa kasilyas komunal lang kay gawas pa sa nakutang gasto kung tagsa kada bubong lisod di man tamang lisod og tubig na water seal gabi itong gamiton pero culvert ang atong patungon ba kung pila ka culvert na tulo upat nga dako nga culvert dugay pa na puno po ng taon mo na ikadua ako na ipasurvey sa atong sanitary inspector dili o pila gyud atong angay kinahanglan kay limang kag 2,000 and still counting ang atong populasyon din nasigig dugang so angay nato nabutangan og kasilyas. Ay kaduha, nakaibaw ko nga, kani ko nung stage mo tubig tangke ilaw mana. Pero ako kaibaw kong panahon stiginit ko, naigo mo na panahon tinguan, basi kuwangon. Akong ipasabot nga,
maging istorya ko nila dito sa province kung pwede ba magamaan og rain collector. Inikuan sa una na tangki ka mupundo tag tubig. Butangan na to og chlorine regular. Sa butang ko aron limpyo po ng tubig, butangan og chlorine. Ipatanaw na to na sa inspector. Kung pila kapasidad sa rain collector, dako pa na nga tangke, ma-estimate mo na pila ang chlorine at butang para limpyo ang tubig. Para inom na, dili na para kaligo o hugas unsa diha, para inom lang. Kaya panahon nga magkuwang tag tubig, matod pa ni Mayor, doon naman kunoy mo deliver dili kinontainer. Kung maot ang panahon, di man na makalagmas og dali dire, mas matang na rain collector. Para sa kadaghanan, para sa tanan. Okay ba, asa na ba yung lugar din yung butangan itong rain collector? Nakato mo ko sa Agining, Isla ni Rispitogo, na rain collector diha doon sa eskwelahan. Muna na kubasing buong silbi na dire. Ha? So, kung unsa ang tubig nga panginananon to dire, mas may doon na butay, dako nga tangke, uwan lang sa ligana to, muna rain collector, butangan na to chlorine para limpyo ang tubig mainom. Ang ikatulo, muna gusto ta mas mahimo, atong hanyoon si Mayor nga atong midwife ni full time. Adlaw-adlaw, unya mahimo matagag item. Kaya ang Talibon, tanang barangay nila na usa ka midwife i-assign. Kada barangay usa ka midwife. Kani kay Islaman, nagkudako ng populasyon nga hapit na mo 3,000, ang ay panibutangan ng tao, midwife nga full time. Ang atong ipahimo sa midwife dili po, dili lang ng pagbakuna. Suroy bagasa dili, bakuna rin ganaghan. Kundi apil na usab ang mga midwife na to apil na ni sila sa na-train sa family planning. Kinsa itong gusto mo gamit og pills, condom, ayude, pwede na to na sila matagaan ang ato mga kababayanan din araw pong dili mo sige paspas o tubo ang singanan ang mga bata kadaghanon. Nabay mga pangutana, gusto ninyong maklaro, ipasupot dire, parehong na pangutana. Tulo ka matang to akong usbon. Casillas nga cluster. Pila ka Casillas nung pwede mahimo, ang atong culvert o pila ka bok. Daghan man na, dagko nga culvert, sumpayo na siya, butang ang slab dito sa babaw, water seal. Di ba? Usa na, katong rain collector nga asa ta magabutangan mura naman na siya og kanina pwede man sandayungan o asa na to ibutang kusog ang tubig kusog ang uwan dako po na siya masahod ng tubig ambak na sa rain collector pabutangan itong chlorine para limpyo ang tubig mainom na atong sa unahon ng para inom ang para kaligo na may lagat na ang hinaunaw na yung kuwang tingan di ba? Ikatulo katong midwife. May mo full time mahanyo na to Mayor nga batagan og item nga regular siya. Ang di po siya mangingampa sa uban nga dako po siya gibantayan isla nga mga padosis mil ang populasyon nga dili siya regular. Kaya dili ka regular, wala kay mga benepisyo madawat sa munisipyo. Di ba? So, kung na mga pangutana, palihog. Okay, thank you very much, Doc. Okay, pangutana. Ako rin sa pangutana. Sir, kabayan sa red collector, sir. Ako pangutana, sir. Og mga may red collector, lagi kay red collector ko, magita ni area. Ato man na ipasupot sa planning office o pilay ang budget. Kaya kana kung red collector, dipindis ka dakona. Kano sir, kanang kinibuilding nga, sir. Mao na yung giplanuhan sa council, sir, nga buhaton na mo red collector. Ato na panihan o engineer sa Provincial Engineers Office ipa-estimate ang lugar kung siya kadakon sa tangki naman ko na siya na naimurong isa dire nga kini dako man lapad man o ana man na doon pwede mo sandayungan na siya ilikuan o kusog masarap na dito masahod dito butang chlorine mainom na dugang na sa kung siya nada sa stage kana angay po na butang chlorine.
Kalahi na dia, kalahi. Rin kolektor dia, kalahi na. Kalahi seeds. Oo, may problema kay para mas katauhan niya po ng proyekto ha. Para inom mo tubig na. Dali ba inom? Dili, kanang kuwan na siya, ligo o glaba. Sige, para kaligo na diha. Para daghan na po tagbata po, inigsawap sa adlaw, magagama na po tagbata. Kanay mo para inom. Kuwan sir, kanang nagplano ba, nag-isgot magagod o kanang rin kolektor. Nagplano may kay, og dunay kuwan ang provincial government nga budget, ihatag lang di sa rin kolektor. Amo na buhaton kolektor, rin kolektor, kanang building nga kana siya. Oo. Ang usay mo na lamang sugol barangay resolution nga matagaan mo grain collector nga. Ang sunod na mo magpadaog tao din ang province, tanawon ang lugar, usay kadakpon sa grain collector. Ang budget na din ako maka-estimate, di ba na ko engineer, basta makaya sa province, tagaan mo, okay ba, doon na ba po yung counterpart ang lungsod, mo na. Barangay resolution na address ni Gobernador. Okay? Sige, labat sir. Okay, nga pa yung mga pangutana? Murag naruturo ta, J. Ronnie. Kay Idugang? Wala na. Atuloy lang dito. Dool na lang. Mag-storya lang. Kung pa iwan mga pangutana, may mag-storya lang. Pagamay lang si Dr. Engineer Ronnie Bonado. Mayong odto ka naton tanan no, hapit naman ta buntag pa di ay. Bahin sa kadto bitawng sewage production kay potential man gyud ang naasa nasingin, naamoy area. So for future kay ang atong gi-address karon kanang current kanag yung naadayon. So naatay future ana nga ang kaning nasingin maka-expand ta sa katong required ninyo nga number of hectares. So ang mahitabo ni ani ma-submit ni nato sa PRDP under the Global Environmental Facility where in fact makapalit na tag mga seedlings sa sewage ngadto sa existing nato nga project na sa Talibon, Binonido, Pitogo o Gubay. So karon ang mahitabo nato karon i-up o mahimo maningkamot jud ta magkugi ta kay naa joy kwarta sa sewage and then daghan kaayong produkto nga mabuhat sa sewage. Unya sa Hitapi ni anatay facility nga mo consolidate sa ato nga sewage production ana sa barangay alumni nga PRDP gihapon siya. So adto naatay enterprise pod ana. Combine na siya. So ug maningkamot ang nasingin nga magtanom og sewage plus mangrove, dako kayo ang possibility nga masolbad ang atong mga problema sa labo na sa ato nga income sa family. So kagawad makikistorya unya ko nimo kun unsay atong kanon kay ni amag among hippie pod si Attorney Vistal kay supportive man kaayo si Gob sa project nato kay importante na kaayo nga ma-implement dinhi. Plus katong rainwater collector, wadili pa mo beneficiary sa CVWSP nasingin before kay buhatan lang na nato og design pod og how much unya pila poy capacity nga atong akuanan. So ato na siyang tan-awon. So hopefully nga maningkamot magkugi gyud kay para manas atong pamilya. Okay. Okay, thank you. Ato lang pibalo, we are live on air matala dungog ta sa kahanginan karon sa station de Oyadi at pibalo nga kasigi pa ang ato mga medical mission nga gihimo, medical and dental mission gihimo diri sa barangay o isla sa Nasingin at daghang galinya diha. Ang last nga mohatag sa iyang programa mensahe ato nawaton sa mas magpakpak ang batanon nga board member sa segundo distrito, board member Franz Garcia. Ma'am, hello. Take the floor. Mayong uto sa atong tanan. Una sa tanan, akong i-acknowledge o kitang tanan magpasalamat na naabot, nimbalik jud ang atong gobernador, Governor Artap, atong palakpakan. Kuyog niya ang tanan, murag ang new capital na din sa isla sa Nasingin. So, naasad ako, and then tanang mga department heads na adinhi para makadungog sa inyong mga problema. Unya, ako sa di-acknowledge, si Kapitan Melissa Vergara as Kapitan.
Kap. And then, of course, ang kapikas niya, ang ex-kapitan, niya, hapit na yung birthday. So, si Kagawad Artemio Vergara. And then, of course, ako ning ayan ng mga kagawad. Kung tanaw na to, kung present ba sila tanan. Si Kagawad Justoni Tabar. Si Kagawad Alfredo Socias. Si Kagawad Patricio Bacante. Cebu, wala. Si Felix Berto Okada. Si Kagawad Dario Tampos. And then lastly, si Kagawad Manolito. And then, of course, sa tanang mga barangay officials na naadinhi. And then, akong dakong pasalamat, labi na sa atong Mayor Kasoy Camacho, o sa iyang mga kuyog, na naasa dinhi atong mga sa mga kagawad nato sa lungsod. And then, of course, sa tanan-tanan mga bisita nato, o niya sa mga blessings nato na naabot. So, kita naman mo, na medical mission, nasa inabot gikan sa DSWD. So, atong palakpakan ang atong mga bisita. Karon nakadog naman mo sa mensahe sa atong gobernador na karon na din sa tarpaulin ang tingog sa mga Bulanon. So, ang purpose kay baon na ta kung sa'y purpose nato na nganong naata dinhi. Kay para kami mismo ang makadungog sa inyong mga boses, sa inyong mga problema. So, sakto ni na ang executive department nato, naasad ang legislative. Kami mga board member. O niya, ingon man sakto tong giingon ni Governor na karon magtrabaho na ta. So ako, kuyog sa atong mga board member, si Ate Mimi Boniel Maglasang o si board member Tuting Oxtero. Na kaming tulo maningkamot mi para makahimo ming mga balaod para makatabang sa inyong mga pamilya. So karon nakadungog mi. So usa katong waste management. So kato na ami suggestion. So, sakto sad kay dito sa among isla, nahimo na namo tong mga programa sa waste management. And then at the same time, mga kabatanunan, ma-involve sad sila para makahibaw sad sila kung nganong dapat ma-practice ta sa waste management. Kay usa na sa makatabang sa atong barangay, labi na dinhi labi na sa mga taga-isla. Kay syempre, asa man nato ibutang ang atong mga basura. So maghimot ang pamaagi para magamit nato siyang income, makatabang sa mga estudyante. And then, karon, syempre, nakadungog sa mi sa ubang mga problema. O niya mo, ingon sad ko na ako ang head, ako ang chairman di ay sa committee sa education o sa women. So karon nakadungog ko katong problema sa livelihood, unya naa sa problema sa education. Ako kuyog sa mga board member nato, kay Vice Governor o kay Gobernador o sa mga lain-lain ng mga department nato magtinabangay mi para mahatag ang saktong programa para dinhi sa atong magsuunan dinhi sa mga isla. So karon nakadungog na jud mo kung unsay mga pamaagi kami sad sa province o sa atong lungsod nakadungog sa inyong mga problema. So karon nangita na jud ta pamaagi para ma-solve nato ang inyong mga gisulti dinhi karon. So kami nagpasalamat sa inyong mainiton na pagdawat namo na maugi hapon pareho sa giingon ni Vice Governor na parang murag EDSA ang inyong daan dinhi kay init jud ang pagdawat ninyo. So, ganina sa niingon si Governor, mukanta daw ko, pero ayaw kay di na ko kaya. So, dinhi na lang ko. Salamat kayo ninyong tanan and God bless. Okay, thank you, board member. Kinabataan nga board member ni. Before tamo padayon, naa si Dr. Mike Hayuma sa atong Chief of Hospital sa atong Garcia Memorial Hospital sa Talibon.
aduna siya mga announcement po di pahibalokan ninyo. So tunawaton si Dr. Mike Hayuma. Mayong buntag sa tanan, no? Sa mga kadagkuan po sa opisyalis sa barangay sa Masingin o sa atong mayon. Ang Provincial Hospital, no, ang Garcia Provincial Hospital nga kaabag ninyo kanunay sa inyong pangalagad sa serbisyo bahin sa health, no? Among i-announce lang hapit na ta mag-abli sa atong drug testing, no? Nya atong isunod ang water bacteriology nga laboratory para safe ang atong inunon nga tubig, no? Ato siyang testingan. So di na ta mo angay mo dagan adto sa Tagbilaran. Mo ni mga dagko nga project nga atong ablihan kauban sa atong halangdon nga gobernador si Governor Yap. Atong isunod ang dialysis sunod tuig, no? So kini mga programa mo ning mga dagko nga programa nga gipatuman ni Governor Yap, no? So ang blood bank isunod po na pohon. Ang atong operasyon, no? Operasyon sa danlak kanang mga gibugatan sa inyong itlog, no? Operasyon sa tutoy, operasyon sa cesarean, padayon ang serbisyo sa Garcia Memorial Provincial Hospital. Kay ato man ang gipangusgan karon, no? Nag-hire tag anesthesiologist, nag-hire tag OBGYN aron dili na i-refer ang pasyente sa Tagbilaran, aron di na talay malayan, no? Kay dako kay ni nga problema permi nga mubiyahe ang ambulansya sa Itapi, mubiyahe pa adto sa Tagbilaran kay yamoy anesthesiologist, yamoy mo opera. So dinhi na lang ko, salamat og may buntag sa tanan. Okay, karaygit ko no, para di na mo daghan ng anak, pwede ba dito? So, daghang salamat, Dr. Mike Hayuma. So, napa, mo na ni, wala na yung pangutana? Mana, di na tapos ang atong kalihukan karon pero di gyud ni mahuman kundi ang katapusang mensahe sa atong halangdong gobernador. Sa karong bahina Maygala, atong dawaton pagbalik ang atong halangdong Governor Arthur C. Yap. Salamat sa akong mga Wawawi viewers. Dili. So, sa karong punto ako rang i-summarize ang atong mga tabang nga gihatag ninyo karong adlaw. Medical assistance, unsa pa ba? Importante medical assistance, naghatag ta og tambal, naatay mga check-ups diri. Naatay dental nga tabang nga gihatag sa atong mga kaigsunan diri sa Nasingin. In 2 weeks time, mobalik ang provincial government diri para musugod na ta sa 2 classroom building construction nato. More than 700,000 ni. Livelihood para sa mga women's group. Magpasalamat ko sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Thank you, sir, para sa inyong drying facilities. 200,000 gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. And then sa Guso expansion nato, magpasalamat po ta ni Larry Pamugas, ang BIFARPOD para sa expansion ng atong Guso area. 1 hectare, 200,000 po na additional pangdugang sa livelihood ninyo. And then apil na ang mangrove planting area. I-apil na nato ang mangrove planting area. Then, para sa mga ingon nimo ang dryer nagikan sa Filmec para sa bangus or bangus og danggit. Bangus og danggit dryer para atong himuong high value na ang atong bangus og dryer. Naay magtudlo ninyo, naay technical assistance para makatunan ng atong mga women's group ang teknolohiya sa pag-boneless sa danggit para maibaligya sa mas taas na presyo ang danggit. 250,000 ang dryer nga gikan sa Vilmec, ha? So magpasalamat ta sa paningkamot ni Larry Pamugas. And then sa paningkamot ni Tata Ganob sa atong environment, siya ang atong himuong program officer para sa Garbage for Education Financial Assistance. Ha?
ang atong i-challenge ang atong mga high school students diri mo tabang sila sa segregation sa garbage. Mo segregate sila sa basura, tagaan nato sila ng tabang financial assistance sa ilahang pamiliti, sa mga pampalit ba sa mga notebook, mga anak. So Ma'am Tata Ganog, daghang salamat nimo. Sugato sa masipang pakpak si Tata. Thank you. Then pasalamatan po na ako si Dr. Boy King Kabagnot, ang Provincial Health Official nato. Ang iyang instruction, i-cluster ang mga balay dire para matagaan ng sanitary toilets. Sumusugod tagaan nato ang cluster. Boss, one cluster is pila ka household? Average ko kung ilan yung isang household family members. Ipa-survey ko muna sa sa sanitary inspector natin. Okay, ipa-survey ni Dr. Kabagnot sa sanitary inspector kung pila ang cluster para matagaan ng And then rain collectors, ha? Doc, pahinumdum ra reminder para sa rain collector, receptacle ba? Si Kapitan ni Science sa lugar ni Rigog, part of the collection na to, wide man ang atong roofing Wambak dito, and then regularly chlorinated ang tubig. Okay. Para drinking. Kaya kani ko nung ilawang sa stage log, not feasible for drinking, para kaligo lang ko nung naghugas. Dili, para inom, butangan na to na chlorine. Makapatay sa kakao, mainom siya. Pabisitaan na to regularly ng sanitary inspector. Okay, pabisitahan sa sanitary inspector. Ug tagaan kamo ni Dr. Kabagnot ng full-time midwife. Full-time midwife? Madagdagan na naman ng mga bata dito. Ayaw na ra, boss. Full-time midwife. Okay. And then, aside from that, kung kinahanglan na muhatag pa ta ng additional rain collectors, muhatag ta ng mga rain collectors para sa tubig, ha? So magpasalamat ta tungod kay ang tanang mga proyekto nato kwarta na sa Bohol, kwarta ninyong tanan. Ug ang atong katambayayong sa pag-approve sa atong pondo waylain gikan sa SP kauban si Vice Governor Rene Relampagos, si Ma'am Franz Garcia. Sugato sa masipang pakpak. Nangayog pasaylo si Rene Relampagos, gusto niya makabalik dire. Pero si Rene karon na siya sa Maynila. Nga naman, nag-attend siya sa Vice Governors League nato sa Manila. Importante po ang meeting nila dito. Sa karong punto we will invite the local officials, ang barangay captain ug ang mga kagawad na direta sa kauban nato ang DSWD atong dawaton ang mga food packs. Ang among gi-request is 600. Okay. Ang listahan, Kapitan, is 680 families kamo. Pero gipadugangan na para sa additional. Especially sa food for work. Pwede na ta, magsugod na ta sa food for work dire. Ang mga makatabang sa additional cleaning program, matagahan ka mo ng additional food pack. Pero Kap, ikaw ang muhead Kinanglan mag-cleaning, segregation ta. Mag-segregation din, magpatawag ta ng garbage disposal. And then ang mga mukuyog sa programa, tagaan nato ng additional food pack. Ha, ma'am, magsugod ta sa programa. Sa piling ko, hindi ito matatanggap ng puso ko. At ang bawat pangarap ay biglang maglalaho. Isay ang buhay ko sa mundo. Kung masamang panaginip lamang ito, sana ako ay gisingin mo. Asa? At sa aking pagkising, ako'y iyong yakapin at sabihin mong ako'y mahal mo rin. Kung mawawala ka,
Okay na. Naka-boundary na ha. Maniod to na ta.